Usa ka adlaw, adunay usa ka pamilya nga nalunod sa barko ug usa lang ang nakasurvive ug kini mao kini ang mahitabo. Teng dereng kay wala mamidagat, sapa na lang. Kamoy mag-adjust, dili kami. Mga pating! Mga pating! Adin na mga Naman ay pating sa mabaw. Dapat pating, duko. kaunan ako ninyo. Pating! Kaunan ako ninyo. Pustan man wala nagsaysay ako kinagkiti. Wala na ako pamilya. Please, bitaw ni mga pating. Kaunan lang ko ninyo. Maluwi mo. Ang mga pating. Wow, ibig ilana ba yung scammer ka? Dili ni online shopping na yung scam. Di ka tao ba yun? Correct. Nukos ka dahil. Nukos ka dahil, nukos ka. Tanaway mong color, pareha na tagbalay buang maka. Tara, oy, pachi! Uy! Ako, scammer? Kung saan naman kaya mo? Ba't kabalo ko ba? Dali mo shark pa yun. Ay, itong ilara diha. Sa manime? Linta ng isa, oh. Linta na. Ang kaitom, pagpulag buhok. Ni ako? Ikaw? Oh. Ay, dili ka shark buang ka. Mangilat ka, ha? Sa manay ko? Tubol ka, tubol. Ikaw lang, unsa lang kakatubol? What tubol? So dili ko mulangoy. Mga saman ka? Mulupang ko dai kitubol ko. Bawa oy. Meron tubuloy, klaro kayo. Pasita ko. Mupasin ako, oy. Dili man day ko tao, no? Kus hindi ay ko. Linta ko ba yun? Ay, kasiksi ba sa linta? Budot, galinta. Asa naman? Hoy! Hoy, tingog diha, tingog! Why mo tingog na tubol ba yun? Ay, tubol man day ka.